Bisan kung adunay landslide ug padayon nga no biking policy ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa Bukirang Bahin sa Talisay City, pipila ka mga bikers padayon gihapon sa ilang biking activity. Ang report ni Femery Dumabok. Sa miaging Martes, nipagawas na og kamanduan si Mayor Samsam Gulyas sa rekomendasyon usab sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council nga idiliuna ang leisure biking sa mga bukirang bahin ilabi na diya sa Manipis ug sa Campo 4 tungod kini sa padayong nasinati nga kabati sa panahon. Apan ganihang buntag, pipila sa mga biker ang niabot gihapon sa Barangay Campo 4. Gani bisan pa man nga usa ka bahin sa Campo 4 ang midahili ng yuta ug mga bato gabii. Wahinoy natalang na angol. Ganihang buntag, padayong gipahigayon ng clearing operation. Kung dahil ni kagitra ka to, patay yung na kayo to. Motor? Oo, motor. Ano, mga bato, mga bato? Dagko eh. Dagko to batuhan. Una mo ganyan ito na bako. Giklaro ni Alvin Santillana, ang Pangulo sa City Disaster Risk Reduction Management Council, nga wa pagilibkas ang kamanduan sa mayor. Apan giangko niya nga way gitahasan nga mamadlong sa mga bikers, kundi ang pagpahinumdum lang kanila. Ako lang hangyo sa ato ang mga bikers diri sa Manipis. Please abide by the kanang advisory of the mayor nga dili lang sa tadi na magbike sa Manipis because of the fact na pag-upatungga ulan-ulan katunggang Julina and then nasa mosunod nga Chiquico, and this will bring rainfall and masiyon niya mag-landslide. And in fact, karon din na naay mga ginagmayng tagag-tagag sa Campo 4, sa Manipis. O ba ni John Sulon? Ako si Femery Dumabok. Balitang Bistak.